Kasi di nga tungod aning video ha. Makuhan ta, maimpas ato mga utang. Para makatabang pa lang kasi mong ginikanan. Okay naman ako mahal eh. Hindi mo kong kalimtan basta kay dili lang ko ni biyahan. Kung nga anak ko, maninood ni po ko. Palintanan na itong napunda. Makuhaan yun eh. Dagan yun eh. Pero yung inak maniminyog sa'yo, yan, dili mo tabang na ito, phone. Oh, balik ka nila zero. Kampit. Pet. Dress may kabayad baka sa credit card, Pet. Pakatao ka may kalibutan para magkaon tag-utak. Taon 33. Ikaw 33, ako 24. Yan, mata kabalo, kung sa nabawas Ginoo. Kampit. Saan man nga. Ano Yung man bana, to bringutin. yung bana, may trabaho. Yan. Ikan pa sa una, ning kamot ko, kataron. Ning kamot ako ko, giginang ko ning kamot, o yapon ta malato. Kung yapon sa sinabungit. Maayo, hanimuli na lang sa pag-ibig para Tuloy na. Tuloy ang gamot. sige panarbaho. Di man niya ko na malato. May magdatay negosyo. Patukan ka ha.